Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala sa gisugilo ni Marcos. Ang pagwali ni Juan nga Bautista. 1. Sinugdan sa maayong balita mahitungod kang Hesukristo ang anak sa Dios. 2. Ingon sa nahisulat diha sa basahon ni Isaias nga propeta. Tan-awa, iga padala ko ang akong magsasangyaw nga mag-una kanimo. Siya mao ang magaandam sa imong dalan. 3. Ang tingog sa magasinggit diha sa mga awaaw. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Tulira ninyo ang iyang mga alagyanan. 4. Diha sa mga awaaw, si Juan nga magbabautismo mitungha nga nagwali mahitungod sa bautismo sa paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala. 5. Ug nangadto kaniya ang mga katawhan gikan sa tibuok yuta sa Judea ug ang tanan tawo sa Jerusalem ug sa suba sa Jordan iya gibautismohan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. 6. Ug kini si Juan nagsulob og bisti nga balhibo sa kamilyo ug may bakos nga panit diha sa iyang hawak. Ug ang iyang kanunon dulon og dugos sa kagulangan. 7. Nagwali siya nga nag-ingon, sa ulahi nako moabot ang labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa pagtikubo aron sa paghubad sa higot sa iyang mga sapin dili ako takos. 8. Ako nagbautismo kaninyo sa tubig apan sa iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Ang pagbautismo kang Jesus. 9. Ug niadtong mga adlaw miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa Galilea. Ug siya gibautismohan ni Juan sa suba sa Jordan. Ug ang iyang paghaw-as gikan sa tubig. Diha nakita niya nga nagbukas ang kalangitan. Ug ang ibabaw niya sa Espiritu mikunsad nga ingog sa lampati. 11. Ug gikan sa langit miabot ang usa ka tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Pagtintal kang Jesus. 12. Ug diha si Jesus giabog sa Espiritu ngadto sa mga awaaw. 13. Ug sulod sa kap-atan kaadlaw didto siya sa mga kaawaaw. Gitintal ni Satanas ug nahiipon siya sa mga mananap nga mapintas apan dihay mga manulunda nga nagdala kaniya. Ang pagsugod ni Jesus sa pagpang-alagad. 14. Ug unya tapos sa pagdakop kang Juan, si Jesus miabot sa Galilea nga nagwali sa maayong balita gikan sa Dios. 15. Ug nag-ingon, ang panahon ania na gayud ug ang gingharian sa Dios haduol na paghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Ang pagtawag ni Jesus sa upat ka mangingisda. 16. Usa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea. Nakita niya si Simon ug si Andres nga igsuon niya ni Simon ug nanglaya diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. 17. Ug si Jesus miingon kanila,
Sumunod kamo kanako ug himuon ko kamong mga mangingisdag tao. 18. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga laya ug mikuyog kaniya. 19. Ug sa nagpadayon siya paglakaw sa unahag dyutay, nakita niya si Santiago nga anak ni Zebedeo ug si Juan nga igsuon niya ni Santiago nga nagpuna sa mga pukot diha sa ilang sakayan. 20. Ug diha-diha gitawag niya sila o gibiyaan nila ang ilang amahan nga Zebedeo diha sa sakayan kauban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kaniya. Ang tao nga may mahugawng espiritu. 21. Ug nangadto sila sa Capernaum ug diha-diha sa adlaw nga igpapahulay misulod siya sa sinagoga ug nagpanudlo. 22. Ug nahibulong sila sa iyang pagpanudlo, kay kanila nagpanudlo man siya ingon nga may kagahom ug dili ingon sa mga eskreba. 23. Ug niadtong tungora sa sulod sa ilang sinagoga didtoy tawo nga sinugdan sa usa ka mahugaw nga espiritu. 24. Ug misinggit ang mahugawng espiritu nga nag-ingon, unsay imong labot kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Umianhi ba ikaw aron sa paglaglag kanamo? Nakaila baya ako kinsa ikaw? Ang balaan sa Dios. 25. Apan gibadlong siya ni Jesus nga nag-ingon, hilom diha ug gumula ka kaniya. 26. Ug ang mahugawng espiritu sa nakapalit-ad ug nakapalimbag kaniya ug sa nagsagit sa makasog nga tingog migula gikan kaniya. 27. Ug nahibulong silang tanan nga tungod ni ana nagpinangutan anay sila nga nag-ingon, unsa ba kini? Usa ka bag-ong pagpanudlo. Uban sa kagahom mosugo siya bisan pa sa mga mahugawng espiritu ug sila mosugot kaniya. 28. Ug sa kalit ang iyang kabantog mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit sulod sa kayutaan sa Galilea. Ang pag-ayo ni Jesus sa babaeng ugangan ni Pedro. 29. Ug diha-diha mipahawa siya sa sinagoga ug kinuyugan ni Santiago ug ni Juan. Siya misulod sa balay nila ni Simon ug ni Andres. 30. Ug ang babaeng ugangan ni Simon naghigda nga gihilantan ug diha-diha gisugin nila si Jesus mahitungod kaniya. 31. Ug iyang giduol ug gikuptan siya diha sa kamot ug gipatindog ug siya gihuwasan sa hilanat ug mialagad kanila. Sa pagkasawomsom daghan ang gipang-ayo ni Jesus. 32. Ug sa pagkasawomsom sa pagsalop na sa adlaw ilang gipanagdala ngadto kaniya ang tanang mga masakiton ug mga gipangyawaan. 33. Ug ang mga tawo sa tibok lungsod na nagtapok atbang sa pultahan. 34. Ug iyang gipang-ayo ang daghang nanagmasakit sa nagkalain-laing mga balatian ug iyang gipagula ang daghang mga yawa ug wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Si Jesus migikan sa pagpanaw aron sa pagwali. 35. Ug unya sayo sa kaadlawon sa dugay pa
Ang kabuntagon siya mibangon ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw, ug didto nagampo siya. 36 Ug siya giapas ni Simon ug sa iyang mga kauban. 37 Ug sa hingkaplagan na nila sila miingon kaniya, ang tanan nangita kanimo. 38 Siya miingon kanila, mangadto kita sa ubang dapit sa mga silingan kalungsuran aron didto usab magwali ako. Kay maoy kanay hinungdan ngano nga mianhi ako dinhi. Ug ang tibuok Galilea gisuroy niya nga nagwali sulod sa ilang mga sinagoga nga nagpagula sa mga yawa. Ang paghinlo ni Jesus sa usa ka sanlahon. 40 Ug didto'y usa ka sanlahon nga miduol ug nangamuyo kaniya, ug sa nagluhod siya miingon kaniya, kun buot ka makahinlo ba ikaw kanako. 41 Ug sa giabot si Jesus og kaluoy, gituyhad niya ang iyang kamot ug mihikap ug miingon siya kaniya, buot ako mamahinlo ka. 42 Ug diha nawad-an siya sa sanla ug nahimong mahinlo. 43 Ug si Jesus mitugon kaniya sa mahigpit gayud ug midali sa pagpalakaw kaniya. 44 Ug miingon kaniya, bantayi baya nga walay bisan kinsa nga imong suginlan, apan umadto ka ug magpakita ka sa saserdote ug himua ang halad nga gisugo ni Moses mahitungod sa imong pagkahinlo, ingon nga pagpamatuod ngadto sa katawhan. 45 Apan milakaw siya og misugod sa pagpanugilon sa hilabihan mahitungod niini ug sa pagsabwag sa balita sa nahitabo. Nga tungod ni ana si Jesus dili na makahimo sa dayag nga pagsulod sa lungsod, kundi adto na lamang siya sa mga dapit nga awaaw, ug ang mga tawo nangadto kaniya gikan sa tanang dapit.